Moabot sa dapo ka mga pamilya ang gipabakwit sa Mandawi City epekto sa bagyong Dante. Pagbaha na sinati sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, ubay-ubay ang naapektuhan nining halapad nga pagbaha nga hitabo sa Mandawi City kagabi epekto sa bagyong Dante. Kuha kini sa mga cameras nga giinstolar sa Mandawi City sa kasapaan sa syudad. Makita ang daling pagsaka sa tubig kagabi tungod sa pipila ka oras nga pag-uwan sugod pa kagahapon sa hapon. Mga alas 9 o alas 10 sa gabi ang grabing pagsaka sa level sa tubig. Lakip sa naapektuhan ang sitio Lubang, Barangay Kasuntingan, Zone Talong ug Pagatpatan sa Barangay Paknaan. Matod sa CDRRMO, moabot sa napo ka pamilya tanan gikan sa Lubang ug Pagatpatan ang temporaryong gipabakwit. Ni sakang tubig mga 6 PM siguro to, siguro niya. Na-monitor na nato, ginahinay nagsaka, kita na nato sa monitoring. Then maski mga 11 na siguro hinahinay nag-ubos. Gawa sa mga dapit sa kasapaan, apektado sabang ubang kadalanan. Usa niini ang parte sa Dan AC Cortez at ubangan sa usa ka eskwelahan padung sa First Mandawi Mactan Bridge. Samtang sa Barangay Look, girespondihan sab kining usa ka sakyanan nga nabulasot ang ligid. Tungod sa tubig baha, wala makabantay ang driver nga may bangag na diay kilid sa Dan. Samtang sa kinatibukan, matod sa CDRRMO, uwan ug baha ang epekto ni bagyong Dante sa Mandawi City. Gihangop nila nga way natalang casualty o naggrabihan. Ang CDRRMO wa pa hinuon mo downgrade sa ilang level ug pabilin nga naka blue alert. Ang hangin manageable gyud, makita na nato ang hangin. Ang uwan gyud hinay saka, hinay saka. Ang naka-nindot lang kay usalan na positive is dili siya abrupt. So nakita gid nato. So pagkita nato nga hinay na daan og pasaka mo to nato mga personnel ngadto na daan. Taliwa, Bob, ni ining forecast sa pag-asa nga mapunan pa ang mga weather disturbance nga posibleng muigo dinhi sa Pilipinas ning buwan sa Hunyo matod sa mga opisyales. Nga importante gyud nga kanunay nga magmaigmat ingon man ang constant coordination sa lain-lain nga mga departamento gikinahanglan aron mapangandaman kini. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.